Unsaon pag-aghat sa mga katawhan nga panalipdan ang mga butang nga alang kanila, natural nga naalang sa ilang kililaran o pirmi lang nga giiuran. Kini karon ang pangutana og hagit nga dala sa pagdekadeklara sa Bohol, isip kalakip na sa UNESCO Global Geoparks. Natumbok ang Bohol niini tungod sa talagsaon ng mga kalikupan. Apan alang sa mga katawhan, normal lang kini nga tanan. Mao nga aron kini nga dungog mas masabtan pa og mapalawman, gipasiugdahan sa Bohol ang Bohol International Flower Festival. Ang bantawan nga himong agianan aron makitaan ang mga buwak nga mga gasa sa kalikupan nga niya sa Bohol nagdaghan. Gidumog sa mga international master florists ang ikaupat nga Bohol International Flower Festival nga nagpakayab sa mga buwak nga mahimong isuot ug himuong mga ardono sa mga tao. We're actually on our fourth year now. We started with just one florist pre-pandemic. And after the pandemic, after 2 years, we invited around 10 or 12 florists 2 years ago. And last year, we had about 20. These international floral masters from all over the world, Europe, Asia. Tambok ang yuta ug buhong ang Bohol sa gasa sa kalikupan. Butang nga mga hinungdan nga daghan na nga nagkadaiyang buwak ug dayan-dayan nga mahimong gamiton sa katawhan nga usa na usab kasaligan nga kapanginabuhian. Pinaagi sa paghimo sa mga festival nga nagsaulog sa buhilaman, ilabi na sa mga dihing tupngan ng mga hugis sa mga matanaw sa kalikupan nga mao'y rason nga ang Bohol nahimong talagsaon. Nagtuo ang mga tinugyanan sa Bohol nga ang iyang pagka-geopark mas maampingan pa og magpatunhay niini isip prioridad sa katawhan. Gikan diri sa Bohol alang sa Maayong Balita Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Bohol.